Naangol ang nagmaneho sa kamotorsiklo nga dasmagan sa nag-counterflow nga Toyota Land Cruiser niadtong Sabado. Adunay conductor sticker ang nag-counterflow nga Toyota Land Cruiser nga VNEW 01. Si Nico Serino sa report. Nakuhaan sa CCTV ang hawan nga lane sa may AS Fortuna. Sunod nga nakita ang miliko nga motorsiklo nga gimaneho ni Clifford Adriatico. Matod ni SPO2 Richard Sukaino, Chief Investigator sa Mandaue City Traffic Group, paingon si Adriatico sa Banilad, Cebu City. Migawas sa lane ang Toyota Land Cruiser ug mi counterflow. Pipila ka segundo, mibangga na ang Land Cruiser sa motorsiklo nga gimaneho ni Adriatico. Samtang nag-drive siya padong sa Banilad, Cebu City, ni counterflow ang kalit ning SUV. Pagkaigo sa iya gibiyaan na siya. Ang nakaapan, inay nga muhunong aron susihon ang kahimtang ni Adriatico nga natikangkang human na malimbuad ang gimaneho nga motorsiklo, milahos na hinuon kini pagpadagan. Makita sab ang laing SUV nga nagsunod sa Land Cruiser nga nakabangga sa motorsiklo. Gitataw ni Sukaino, walay sala si Adriatico nga nagmaneho sa motorsiklo. Giauhag siya sa traffic group nga magpahiling sa doktor aron magamit sa formal na unya niya nga pagpasaka og kaso batok sa driver. Lakip sa gipaabot nila nga detalye nga dad-o ni Adriatico ang pangan sa nanag-iya sa Land Cruiser nga may conduction sticker nga VNEW 01. Bago ni nga sakyanan. Niya magpaabot lang sa complainant nga mubalik diri aron magdala na sa printout copy gikan sa LTO aron ma-identify nato kinsa ang owner. Sa pakisusi sa balitang bisdak sa Mandaue City Command Center, naglisod pa sila og access tungod sa nadaot nga koneksyon ni ini. Makita sa monitor sa ilang CCTV nga loading ug connecting kini. Sa pasiunang pakisusi sa balitang bisdak, giingon nga iya sa usa ka opisyal ang Land Cruiser. Nico Sereno, Balitang Bisdak.